Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi nga istorya tong idalit kaninyo. Medyo may touch sa horror. O di ba? Palahi na sad ta mga ka-dear friends. Sa itong mga kaigsunan diya nga wala pang makasubscribe sa tuang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, ay mo kalimut pag-subscribe sa kang Ate Gems, ang katabi with Ate Gems kung nangita mo sa mga daan na itong mga istorya. And kung ginasa mo padana sa iyong istorya, pwede nyo ipadangat sa papajoesuperb@gmail.com or check the video description below para makita ninyo ang tibuok nga email ad para di mo masayo. So ready na mo? Sa itong mga kaigsunan diha, kininausap mo yung ubos ng lagad nga si Papa Joe. Para sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw. Ako di si Marlon. 72 anyos na ang panaigon o kining akong istoryang kabahin sa akong katingalahan nga mga kaagi. Ingon man sa akong pamilya diri sa among lugar sa Valencia, Bukidnon. Dugay-dugay na ko nagpuyo dinhi og daghan na gyud kog nasinati nga di basta-basta nga masabtan. Di ni mga kasagarang istorya nga imong madungog kada adlaw. Ang uban makapahibong, ang uban makapahadlok. Apan ang pinakapait o pinakamaayo sa tanan mao ang akong kasinatian nga nagtudlo kanako sa kamatuuran sa kinabuhi ug sa mga butang nga lisod masabtan sa kadaghanan. Sugdan ako pagsaysay nitong gabi nga ang among iring nga nagkatawa. Oh Papa Joe, murag katawanan paminawon pero tinuod gyud to nga ako mismo ang nakadungog, gamay raman mi ubalay kaniadto. O ang among iring nga si Itim, Papa Joe. Pirmi lang ang magpundo ilawom sa lamisa matag gabi. Apan niya itong gabi na pagkahuman na mong panihapon nakadungog ko nga murag tao nga nagkatawa. Dili kusog, pero klaro kayo ang tingog nga medyo piskay. Nga murag naaray giyaw-yaw nga katawa. Pagtanaw nako ilawom sa lamesa, didto sa Itim. Nagtindog ang akong mga balahibo, nagtutok sa bongbong o ngayang baba, naglihok nga murag jud og tawo nga nalingaw sa iyang nakita. Nahadlo ko gamay pero giisip ra nako to nga basin gutom ra siguro gikapoy lang. Apan pagkasunod sa mga adlaw, daghan ako nabantayan nga di kasagaran. Ang mga kutsara og tinidor sa kusina magtuyok-tuyok bisan way hangin. Ang among orasan sa sala. Perming mag-una og 2 ka oras. Ug ang pinaka-katingalahan sa tanan ang akong apo nga si Jomar, nga 5 pa lang katuig ang panuigon, nagsugod na og litok og mga ngan nga wa mi makaila. Ampil, ingon niya, usa ka hapon samtang nagduwa-duwa kini sa iyang duhaan. Kinsa man na dong? Akong pangutanan niya. Ampil, ang tigbantay sa punuan sa mangga, iyang tubag nga muralagwa ra niya sa iyang unahuna. Naipunuan sa mangga sa among likod balay, Papa Joe. Ang akong usa ka anak ningon nga sa una nga putlon kuno ang punuan sa mangga, ningon siya nga ipaputol pero nagdumili ko kay kanindot nam lang gyud sa kahoy. Mo'y naghatag og kabugnaw sa among palibot. Laing gabi kadto, diyang wa ko makatulog og tarong gakurat-kurat ko kada gamayng tingog. Ang among iring nga sa Itim, pirmi nga lang magtan-aw sa pultahan nga murag naa dyo'y gihuwat.
Pagkasunod buntag, nabantayan nako nga ang punuan sa mangga nga gisgutan ni Jomar nagsugod na og pangahog ang mga bunga. Natingala mi kay wala pa man untay panahon. Ang mga mangga gagmay pa kaayo, hilaw ug murag gipugos og hinog. Ang uban nga bunga sa mangga dunay marka nga murag gagmayng tudlo nga ning lubong sa panit niini. Muhara kay kumuhatag og dakong pagtagad, Papa Joe, kay basin dunay mananap or insekto nga nikamangkamang sa mga bunga sa mangga. Apan pila ka adlaw ang nilabay, nakita nako si Jomar nga naglingkod ilawom sa mangga. Nag-istorya nga murag na siya kauban. Nag-usam ka diadong, ako siyang gipangutana. Nagduwa mi ni Ampil, tubag pa sa gamay nga bata. Kisa na si Ampil Dunggod? Pangutana ko na sa niya pag-usab. Ang akong amigo good, di mang mo makakita niya. Ako may makatubag ug makakita niya. Matod pa sa bata. Nikuha kog lapis ug papel, unya gihatag nako kang Jomar nga akong apo. Dong Jomar, makamao naman ka mo drawing no, kay gitudluan man ka sa imong maestra. Drawing nga kuno na imong giingon nga si Ampil. Sugo pa nako niya. Gidawat ni Jomar ang papel ug lapis, unya nagsugod na siya sa iyang pagdrawing sa iyang giingon nga amigo nga si Ampil. Di aralo matud pa niya. Mao ni si Ampil. Matud pa sa bata dungan sa pagtunol niya diri sa kuha sa papel. Nanlimbawt ang akong balahibo pagkakita siyang drawing nga puros binata raman unta. Naong kuno kadto ni Ampil ang iyang gidrawing. Lingin ang naong pero ang ilong ug ang baba ang naa. Ang mata ani asa man? Pangutana ko pa. Wa man na siya mata, tubag pa sa bata. Dayon kuha og balik sa papel kuno na kuno siya nakalimtan. Abi nang butangan niya og mata. Pero ang dunggan ang iyahang gipuno. Iyang gipadako. Dako kaayo nga nagbitay nga taas pa kaayo. Ingon ani ang purma sa dunggan ni Ampil? Pangutana ko pa sa bata og igor kininga ni Tando. Nagyungo-yango sa iyang ulo, Papa Joe. Ang balay sa kung sa kaanak nga maoy mga ginikanan ni Jomar naarapod sa among tupad. Bali, gitaliwad-an sa among balay ang dako kayong punuan sa mangga. Pagkasunod adlaw, giingnan ko sa kong anak nga gihilantan ko no si Jomar. Aong gidalig-ad to ang bata sa ilaha o naatuod, naghigda nga nag-alingasa. Sige og siyagit og ayaw ko kuhaa. Pila ka adlaw nga nasakit si Jomar. Gidala na gani siya sa health center sa lungsod para ipa-check up. Girisita nagtambal sa doktor og nakainom na pud kini og tabletas. Pero wa magyapon maayo si Jomar. Mga 2 ka semana hapit na nga magtulo ka semana nga taas kay gilanat ug sigig alindasay unya bisag unsaray ipangyaw-yaw. Nakahukom nga ipabinisaya na lang siya. Kay mao po'y sulti-sulti sa mga silingan na mo basin kunog nabuyagan kay ana ra ba magduwa-duwa si Jomar ilawom sa mangga. Niadto pamiglayng lungsod sa Bukirang Bahin among giadto ang bagiitan nga mangnanambal. O dito, ningon ang tambalan nga naa kuno'y laing nilalang ang nakagusto kang Jomar. Gusto niyang kuhaon ng bata, pero ang bata dili ganahan. Di ko numuban si Jomar mong nasuko o nasuko ang dili ingon nato. O gisilutan si Jomar og mauna nga nagluya o nagkasakit. Ang tambalan mo'y personal nga niyanto sa mong lugar ug mao'y nihimo og mga ritual nga pangadji para buhian na nila si Jomar. Giihawan og gipadug-an na mog manok ug kanding ang punuan sa mangga. Ug daghan pa nga mga seremonyas ang gihimo sa tambalan, Papa Joe. Paglabay sa 3 ka adlaw natinga na lang mi kay nitindog na si Jomar. Nangayo og tubig kay uhaw kuno kaayo. Nangayo pa siya lugaw. Nakahurot og 2 ka platong lugaw si Jomar. Ug human niya to na ginahinay na siya og kabaskog. Nakabalik na siya og eskwela og magduwa-duwa na pud siya. Pero nga mo na matikdan kay dili na siya madto sa mangga para magduwa. Mura bag iyang gilikayan ang punuan sa mangga.
Pila ka buwan pod nga wa na gyud mi makabantay og mga katingalahan sa among palibot. Nakaingon ko nga epektibo ang gihimong ritual sa tambalan, Papa Joe. Pero more dito'y akong pagtuo, Papa Joe. Kayo sa kabuntag niya na pag naog namo sa mong silong, nakabantay mi nga nisibog ang kahoy nga bangko. Murag gialsa gyud pagtuyo. Nisibog og mga duha ka lakang siguro ang gilayon. Ang katong kahoy nga lingkuranan murag antik to, kay kabilin pa to sa akong lolo. Wa gito irog-irog kay lagi purting bugata. Og tungod sa kadugay na niadto sa iyang pwesto, nalubong na gyud sa yuta ang mga tiil niini. Gipangutanan ako tanang miyembro sa pamilya kung kisay nag-irog sa lingkuranan. Silang tanan nitubag nga di kuno sila. Wa kuno nag-irog sa bangko. Ug matod pa nila, basin hangin ra kuno. Kay posible pod. Kung hangin nga pila ka bagyo na niagi, wa man gani ni matumba or mairog. Pero usa ka gabi nga nilabay nga hilom ra kaayo ug wala gani nagulan, nisibog naman hinuon og iyaha. Ang akong mga anak, Papa Joe, medyo nagdako ni sila nga moderno nga pamaagi. Mao nga di kay sila mutuan ng mga abat-abat ug ingon na dili unato. Basin ko no nakalimot ko nga ako rin nagbalhin sa mga lingkuranan. Nihilom na lang ko. Wa nakilali sa akong mga anak. Pero sa kadlaw niya to, giablihan nako ang karaan nga aparador sa usa ka kwarto. Ako nakita ang usa ka karaang litrato nga wa ko mahinumdumi ug kinse nagbutang nidto o niadto didto. Wa ko makahinumdum nga naa day tinaguang litrato ang akong lolo. Usa ka black and white nga solo picture sa akong lolo nga nagbarog at ubangan sa punuan sa mangga. Pareho nga mangga kanang naa sa among tapad. Pero nakalahi lang kay gamay pa ang punuan. Dili pareho karon nga dako na kaayo. Akong gipahayagan ang mga litrato kay naa pa man ko hilaing nabantayan sa likod nga bahay ni lolo nga dunay anino. So nang tanaw nimo kung di ka observant makaingon ka nga basig anino ra gyud ni lolo. Pero anong duha man ka buok nga solo raman nga nagtindog ang akong lolo. Bisag kung saan akong tanaw, duha gyud ka buok ang mga anino nga naa sa likod sa akong lolo. Gipakita na ako sa akong asawa ang litrato dayon pangutana kung siya ba'y nagbutang sa mga litrato sud sa aparador. Ang iyang tubag nga wa kuno siya nagbutang. O kadto pa siya nakakita sa mga litrato sa akong lolo. Ako po gipatanaw niya og tarong ang litrato kay basin ako rin nalibat sa duha ka anino nga naa sa likod sa akong lolo. Pareho may pananaw sa akong asawa. Bisan kung saon og balibali nga anino gyud og dako na akong kalibog nganong duha gyud ka buok nga usa ra man ka tawo ang naa sa litrato. Gibalis akong asawa ang litrato gitan-aw sa likod ug didto amo nakita nga dunay nakasuhat didto. Ay nakasuhat, Papa Joe, Ampil 1565. Pareho may sa akong asawa nga nanlimpawot ang mga balahibo kay dito ang unang higayon nga nakadungog mi sa maong pangan. Si Jomar nga akong apo. Niyadtong 5 pa ka tuig pa lang ang pangindaron nga nagsighisgot sa pangan nga ampil. Nagpangutan ako sa pinakatiguang sa among lugar kung doon na ba sila nailahan nga ampil sa una. Or doon na ba siya nadunggan nga istorya nga nagpangan og ampil. Tunay nakasulti na ako, Papa Joe, nga si Manang Dasing. Nga naa ako na siya kasayuran. Moto nga giadto na ako si Manang Dasing sa iyahang baol ug naabtan ako siya nga nagsanggi sa iyahang mga mais. Ako siyang gipangutana kung na ba siya kasayuran sa katingalahan sa punuan sa maong mangga. O nakadungog ba siya kaha sa pangan nga ampil? Karon pa magukadungog anang pangana pero kanang inyong mangga taw-an na gyud na sa una pa. Balita na ako nga imong lulo pa kuno ang nagtanom ana. Wa na ko kaabot sa imong lulo pero pagkamatngon akong buot naa na ng manggaha. Mo ipanghadlok sa mong mga inahan o sa mga bata sa una nga di mo ana duol sa mangga kay naalagi kunoy manguha og bata. Ang uban magkasakit. Nito na lang pud may kay naa magiusa ka bata nga wa mo patuo sa iyang inahan og niadto gyud kay nanguha og bunga sa mangga.
Ang kana manggod nga manggaha, bisan og dili bombahan og kemikal nga pampabunga, mamungar nag-iyaha. Mo nga natintal gyud in taon ng bata nga mangawat sa bunga sa mangga. Pila ka adlaw ang nilabay, nawa na lang kalit ang maong bata. Ilang gipangita, bisan og asa na lang sila naabot og pangita. Pero wa gyud ikita. Hangtod karon, way nasayod og asa. Ang ilang sulti-sulti nga basin kunog gitaguan sa nagpuyo sa maong mangga. Mao po na ako nadak-an nga mahadlok ang mga tao sa among mangga. Kitawan ko no. Pero diyang naminyo ko og nagtukod og balay at ubangan sa mangga. Unya ang akong mga anak pod naminyo, unya nagtukod pod sa akong tapad. Nakaingon mi nga, wa may dautan nga nitabo. Wala man tagui ako mga anak nitong gagmay pa. Amang pagtuo nga basin og gisabaan na nagpuyo sa mangga ug mao nalay ni adjust og ni pahawa na lang. Basin og nilain na lang og laing lugar kanang mingaw, Papa Joe. Pero ang ako lang nahibudngan diyang nagkaapon ako ug daghan na kayong bata nga magduwa-duwa sa mutugkaran. Unya maabot og duwa ilawom sa mangga. Dito nagsugod ang daghan ako nabantayan nga kahibulungan, Papa Joe. Namalik kaha sila? O basin wagyo din na sila mamahawa sa mong punuan sa mangga? Human sa gihimong ritual sa tambalan, nilinaw og pila ka buwan. Pero pagkahuman, murag ni grabe naman inuon ang akong nabantayan nga katingalahan. Doon ay mga gabi nga ako madunggan nga naay magsaka kanaog sa among hagdan. Unya ang antik nga lingkuranan sa silong, doon ay murag maglukso-lukso ba? Di magay ko hadlukan, mao nga naginahinay kog abli sa putahan. Dayon akong gilili sa silong kung doon na ba'y hayop o basin halo o haw nga nagkamang-kamang sa mong silong. Pero wa man ko'y nakitaan, Papa Joe. Nasuko man siguro ning mga diliingon nato sa gimong ritual kay nagkagrabi naman hinuon ng akong nadunggan. Matod ko pa sa akong asawa. Ay, hilom da Marlon Ikaw raman na nakadungog ana Sa imo raman siguro nang hunahuna tanan. Tubag pa sa akong asawa, Papa Joe. Unya, ngano man sa itimbi nga, di man na matulog sa iyang katulganan. Adto man na magtambay sa pultahan. Murag naigibantayan ba? Tubag ko pa. Ang akong asawa medyo 50-50 ang pagtuo sa mga katingalahan, pero ang akong mga anak di yun mo tuo. Kay wa ko na sila makita. O nila pa, nganong ako ra may padulgon o padungugon. Wa po gumasayod o kung anong ako rasad, Papa Joe. Usahay, di na gani ko makatarong og katug kay sige na kong paminaw sa mga kasikas sa gawas. Usa ka gabi niya na, samtang akong gipaningkamutan nga katulgan ang kabalaka. Nakadungog ko og tingog, dili kusog, dili sab klaro. Gikan sa among silong nga murag tingog sa tiguang nga nagampo ug naghisgot og mga pulong nga karaan nga lisod kaayo sabton. Nagpabilin ko sa kong higdaanan. Wa ko mulihok apan nga akong mga mata nagtutok sa atop. Wala na ako sultihi ang akong asawa ug mga anak. Kaya di mangyapon sila mutuon ako. Sa among atop, nakapangutan ako og pasin og dili ra bata ang ilang kuhaon. Manguha pud sila og tiguang. Pasin gusto nila nga kuhaon ko kay nganong ako ra may ilang padunggon. Nagtindog ko sa punuan sa mangga. Unya dunay tingog nga nagsigi og saba-saba nga di na ko maklaro og unsa. Unsa? Unsa imong gisulti? Kusga kay di ko makadungog. Sulti ko pa. Taga diri magkaka. Ingon sa tingog ug sa katapusan naklaro na gyud nako. Nganong giablihan man na nimo? Taga diri magkaka. Mao gini mga pangutana nga naglanog-lanog sa kong una-una. Hangtod nga nakamata ko, Papa Joe. Nagdamgo ra day ko. Nakamata ko nga purting basa na sa kong tibok lawas sa singot. Nganong gipaningot man ko nga bugnaw man unta kayo ang panahon. Pagagabi misulay kog lingkod sa antik nga lingkuranan nga kahoy sa among silong. Ang akong plano nga adto ko matug. Saka na Marlon, nganong naamang ka diha nga tong gabi naman. Pangutana pa sa akong asawa. Ako siya gitubag nga ginitan ko o adto lang ko matug sa bangko sa silong.
Usaray rason nga nung ato ko matug kay akong sukdon og naa magyud kining mga dili ingon nato. Puslan man nga ako ray lang gipadungog, mas mayong ako na silang atubangon dayon. Pero kung kanus-adihan ako sa silong, hilom naman noong kaayo. Walay kisaw. Mo nga dali ra kay ko nga nakatug. Nagdamgo na pug ko nga nagtindog sa tubangan sa punuan sa mangga. Unya dunay nagsigig sultin nako og bisag unsa na lang. Nasaba ang hilom. Nakamata ko dihang nag-akbo na ko sa sandiganan sa bangko unya purting singutan ako. Pasa kayo ko mga kamot. Mga kadlawon pa siguro ni Anto og sakalit lang ni abli ang pultahan sa taas og dunay mga tunob nga nagpaingon nako. Saka na Marlon, ang ako day nga asawa pa pa gipugos day ko pagpasaka sa taas. Pagkabuntag, wako'y taorong nga kinatog. Ninaw ko sa silong og dito ko, ako nakita ng puti nga panapton. Karaan na kayo tanawon. Akong gipunit og gisimot na ko og nanimahong apog. Kada bang baho sa karaan nga panahon? Ika nagbutangan ni panapton dere, pangutan na panako sa kong asawa. Dili man, basin na gipahit ng itim sa mga silingan nato yan, nadana diri sa ato. Tubag pa sa kong asawa. Pero lahi gyud akong gipamati niya itong tungura, Papa Joe. Nakahukom ko nga muadtog simbahan. Walay misa pagabot nako, pero abli ang pultahan sa simbahan. Mao nga nakasudra ko. Nilingkod ko sa pinakaluyong bahin sa simbahan ug nangaliya ko sa Ginoo nga unta di ko daugon sa mga panuway nga nagpalibot nako. Sa una, ilang gustong kuhaon ang akong apo nga si Jomar, pero karon ako na ang ilang gusto. Panalipdi ko Ginoo, matod ko pa sa kong unahuna. Niuli ko sa mua nga naglain ang akong pamati sa lawas. Mga alas 7 na sa gabi na kadto, pero naglingkod gyapon ko sa musilong. Sigig tawag kong asawa nga manihapon na pero wa ko'y gana nga mukaon. Wala na nako mabantayi nga nakatug na day ko, samtang nagsandig. Nakamatan lang ko nga dunay sig yugyug sa akong lawas, Papa Joe. Marlon, sa ka na sa taas para makatarong kag pahuway dito. Init magani mo lawas, gilantan day ka. Matod pa sa akong asawa. Diyang nakasakan ako sa taas ug dunay kahayag nga nabantayan sa akong asawa nga nagunit og ballpen. Ug dunay suwat sa akong bukton nga ampil. Sus, naunsa nam taong katiguwa nga ka. Uy, gisut-suwatan mo guna nimo imong bukton ng ampil. Yaw-yaw pa sa akong asawa. Dili mo na ko'y nagsuwat ani. Natug raman ko sa silong. Tubag pa na ko niya. Nagpalingo-lingo akong asawa o niya gibitan ko niya pahigda sa among higdaanan dayon gihabulan ug nagkurug-kurug naman ko sa katugnaw. Gitakigan ako pero kung lawas porting inita. Tulo ka adlaw nako nga ingon adto. Naghigda lang ko og dili mo kaon. Gusto sa kong mga anak nga dadon kog doktor pero nibalibad ko. Akong giingnan nga ninom naman ko sa ilang gihatag nga tambal. Ila kong gipainom og tambal unya gibukutan sa habol. Nakatug ko sa pagkatug nagdamgo na pug ko nga naa ako sa punuan sa mangga. Pero wa na ko nagtindog. Naghigda na ko. Unya daghan kay nagalirong na ako nga murag ila kong gitan-aw. Nakaandam na ka. Pangutana pa sa tao nga bugtong tingog ray akong nadungog. Sa asa. Unsa may angay na kong pangandaman. Tubag ko pa sa tingog nga nangutanan nako. Unya sa kalit lang nakitang yun na ako nga nibuwag ang akong espiritu sa akong lawas. Dito nakasabot na ko sa nitabo. Ang akong lawas, gikuha na ni Ampil. Nibuwag na ang akong espiritu sa akong lawas. Usa ka adlaw niadto adunay nadunggan ang akong asawa ug mga anak. Usa ka tingog nga nagikan sa kwarto kundi dito ko naghigda. Sud sa hapit 2 ka buwan nga nagkasakit ko, Papa Joe. Tubig! Tubig! Mo ilang nadunggan nga akong syagit. Naglumbaan na silang panagan paingon sa kwarto ug dito mo ilang naabtan nga naglingkod nako sa akong higdaanan. Nalipay ang akong asawa ug mga anak. Ila kong gipainom og tubig. Uhaw kay ko. Kay nakahurot kog hapit usa ka pitsil nga tubig, Papa Joe. Giatiman ko nila. Gilisan og limpyong t-shirt ug short. Unya gipakaon og lugaw. Dad ako sa silong, be.
Matod ko pa nila. Tungod kay gusto po sila nga makahanggap kog prisko nga hangin ila kong giagak nga munaog sa hagdan sa mong balay. Pag-abot na ako sa ubos, gitan-aw nako ang nahimutangan sa kahoy nga lingkuranan kay adton ta ko mopahaway pero wala na didto. Hain naman day ang lingkuranan. Pangutana ko pa sa akong asawa. Wala ka makahinumdum nga nananghid man ang pari nimo nga dalhon tong lingkuranan kay di man day to ato. Tubag pa sa akong asawa. Wala ko makasabot. Kanong dunay pari? Kanong dili man amo ang lingkuranan nga kabilin man to sa akong lulo? Wagi day ka mahinumdum nga gipamisahan naman ka namo og pari. Matud pa sa akong asawa. Unsa? Kano sa man kunyo pamisahi? Mga 2 ka semana na nilabay. Diyang ni grabe na gyud kayo ka. Ug nagtuo nami nga mawa na gyud ka namo. Nagkuha namig pari para pamisahan ka. Papa Joe, nagtuog yun kung pila ka adlaw ra ko nga nagbati og ingato. Pero ang sulti sa kong asawa, hapit 2 ka buwan day ko nga naghigda. Og nagkuha na gani sila og pari, kay abi nila og mamatay nako. Og dinhi ni sud ang istorya sa antik nga lingkuranan nga kahoy, Papa Joe. Pagkahuman sa misa sa pari, human niyang bendita sa mong taas sa balay namo, ninaog ang pari para benditahan po niya ang silong. Ug dito yung nakitaan ang antik nga lingkuran ng kahoy. Di makatuo sa akong nga nadungog nga maong antik nga lingkuranan, gipanag-iya di ay sa simbahan. Doon na paganipangan ang maong lingkuranan. Gipanganlan kuno nilag Padre Juan Ampil. Kaysa ng panahon pa sa mga katsila, si Padre Juan Ampil kuno ang naghimo sa mga lingkuranan. Unya, ang mga kahoy nga gigamit nagikan pa sa Espanya. Na-report na kuno nga gikawat to so sa katawo nga wa maili. Ang tao nga nagkawat di ay mao ang akong lulo. Dito akong nahununaan nga di ay ang punuan sa mangga ang tawaan ug dunay nagpuyo nga dili ingon nato. Kundili ang antik nga lingkuran ng kahoy sa among silong. Matud pa sa mga istorya sa mga tiguang among mga silingan tungod sa gibuhat ni Lolo nga sala sa iyang pagkawat sa butang nga gipanag-iya sa simbahan, ako kuno ang gisilutan. Pero dili sila ang naguna. Ang akong apo nga si Jomar ang naguna. Maay na lang kay nadali nila og dala og tambalan. Nipahawa sa lawas ni Jomar pero nibalhin diri sa akua. Kung pa ko na mawa sa mua ang antik nga lingkuranan basin karon patay na ko, Papa Joe. Ug basin hasta pa tibuok na akong pamilya. Gibati kog kahadlok pero samtang sa samang higayon nagpakita ko sa lingkuranan mao nga niadto kog simbahan. Sa kumbinto kung diin gidala og balik sa pari ang lingkuranan. Natubang nako ang pari og nangumusta siya nako. Ug ako pod, ako siyang gisultian sa akong nakitaan ug sa akong mga nadunggan nako ug nakita sa panahon nga nagsalimuang pa ko sa akong sakit nga hapit ko mamatay. Nakitaan gyud nako nga akong espiritu nga nibuwag sa akong lawas, Padre. Nakitaan nako ang pagbuwag sa espiritu nako. Gikuha ni Ampil ang akong lawas. Matod ko pa sa pari. Nikatawa ang pari og ningon nga sa pagkatinood lang Dong Marlon, walay nakakita sa itsura ni Padre Juan Ampil. Sulti-sulti ra gyud ni nila nga hinimo kuno ning maong antik nga lingkuranan ni Padre Ampil. Ug tungod kay mahal kayo nig ibaligya sa mga kolektor, dagan ang gusto nga makatag-iya ini. Dagan ang ni-offer nga ilang paliton, pero dili ni for sale. Ay kay property kini sa simbahan. Mao sigurong gikawat na lang. So wala pa ko mapauli ang gihangyo ang pari kung pwede ba ko mutanaw balik sa lingkuranan. Mao to nga gidala ko sa pari. Sa sud so sa kakwarto nga puros mga ribulto sa santos ug birhin ang nasa sud. Ug napo didto ang pamilyar kayo nako nga lingkuranan nga gitabunan og puti nga panapton. Gisimot na kong puting panapton ug di ko masayop sa maong baho nga ako nasimutan nitong usa ka buntag. Pag naog nako sa silong day puti nga panapton nga giamag og nanimahong aghop. Maog yung baho
Nanimbawt ang akong balahibo, Papa Joe. Sa sidsid sa panapton, dunay nakasuwat nga naka-Espanyol ang pinulungan, unya ubos na ibinisaya nga translation. Matud pa, ang kalibutan malimot, ang kasaysayan usahay malubong, apan ang panumduman kung atong dawaton mabuhi, dili alang sa gahom, kundili alang sa hustisya. Karon tuiga 73 nakuha pan baskog pa akong lawas og sukad nitong nasakit kog hapit do ka buwan og diriyot pa ko mamatay, wa na ko nasakit pa pag-usab. Siguro tungod kay wa na sa mo ang silong ang antik nga lingkuranan. Sa pagkakaroon, lahi na pud ang among gipuy-an sa akong asawa. Gibalayan mi sa akong nga anak ug balay nga duol na gyud sa karsada, duol sa mga tindahan. Wala na'y punuan sa mangga, Papa Joe. Ang akong apo nga si Jomar, di apo nagpuyo nako kay nitrabaho naman sa gawa sa nasod ang iyang mga ginikanan. Usa ka adlaw niya na, akong gipadrawing si Jomar. Unsay akong drawingon lo, pangutana pa sa akong apo nga karon 10 anyos na. Drawing nga ang imong gusto nga may tabo nimo. Unsay gusto nimong may tabo, ini kadako nimo. Pangutana ko pa niya. Dali po kayo nga nisunod na ako ang akong apo. Unya, pila ka minuto sa nilabay, yung gitunol na ako ang papel. Akong kitanaw yung drawing. Ako nakita siyang drawing ang usa ka tao nga nagsuot og taas kay nga sinina. Matod pa ni Jomar, siya kuno to inikadako niya. Usa ka pari. Ang pari nagtunob og mga halas, daghan kaing halas, Papa Joe. O bitin. Ako siyang gipangutana nga nung nagtunob manig mga bitin ang maong pari. Kung mahimo na kong pari, lo, na nakoy gahom aron dili na magsamok-samok nako ang mga daotang hayop ug tao nga lain kayo gitsura. Kung magkwintas na kog krus, mahadlok na sila nako ug di na ko nila sunod-sunuron bisan asa pa ko moadto. Nabuhian ako ang papel nga drawing ni Jomar, Papa Joe. Buot mong pasabot do nga nagyapon sila. Imo gyapon makitaan. Pangutana ko pa sa akong apo. Nitando si Jomar siyang ulo. Ug didto ni santop sa kunahuna ngano. Wala na ang lingkuranan, wa na miduol sa punuan sa mangga, pero naapagihapon ang mga katingalahan. Papa Joe, daghan kay salamat sa pagbasa nimo sa akong istorya ug hinaot pang bisan og dili kini sama sa naanda nimo nga istorya nga imuhang nga basahon kanang about sa gugma. Kini kabahin sa kahibulngan ug mga katingalahan nga di masabtan sa tanan. Apan mao ni ang akong masulti. Nagsuwat ko base lang sa akong agian. Kining tanan, dunay kamatuoran. Dini na lang kutob, imo magtatampo, Marlon. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.